Hugot nga ginadili sa COMELEC Pulmulok ang pagpahigayon o premature campaigning sa mga hingpit nang nag-file sa ilang Certificate of Candidacy sa mong munisipalidad. Sumala ni Election Officer Anwar Paidumama nga sila nanawagan nga kung mamahimo, dili usa mangampanya o musunod sa patakaran sa COMELEC. Apan giklaro niini nga sa karon, wala pa'y mga report o reklamo kalabot sa premature campaigning sa Pulmulok. So far, wala pa'y nagpang, wala pa'y nagreklamo na to the advantage of other nag-una-una og pangampanya kay simpre napata sa period of filing of COC di pa nila nakita kung may advantage o walay advantage sa ilaha. Kung mag-start na mo karon ang mangampanya with the long kwan ba long period na wala pa ang period to campaign period, daghan may tubo nga samok eh. Nakita na nato na in fact, mugito sa barangay election, munong gusto sa daghan ng mga candidates, ang commentary sa to sa Pulmulok. Dili sa Pulmulok nga, unta the same. The same ang mahitabo sa katong barangay election na strictly implemented by the COMELEC ang katong premature campaigning. Limpyo ang dalan, wala kay saba. Kahibaluang sa Pulmulok, duha na ka mga aspirant candidates pagkamayor ang nag-file sa ilang COC. Asa sa ikaupat nga adlaw, formal nang nag-file sa COC si incumbent Pulmulok Vice Mayor Melchor Inday Hutar nga gikuyugan sa iyang pamilya ug mga supporters. Kahinumdumang si Hutar ang nahimong kanhing kaalyado sa kasamtangang mayor sa maong munisipalidad nga si Engineer Bernie Palencia. Actually 7 months nang nihawa ko kay Mayor, no? So paghawa na ko kay Mayor, mayo man ang among relasyon. So bago ko nihawa sa previous ninyo nga interview sa iya nga wala man may namagitan nga kung unsa man ang mga negatibo nga kwanamo. So positibo ang among paghawa na ko sa iya. So kwan lang nganong usa sa mga nihawa ko kay prinsipyo ug baruganan. Kay siyempre kada isa sa tao may mga prinsipyo man pod nga baruganan nga ginatindugan. So sa usa ka plataporma nato karon nga siyempre kwan nato ang maayong panggobyerno, good governance nga kung tina usa niya na ang transparency ug accountability sa atong munisipyo. Para sa nagfile na og mga COC, so good luck. Unta we will exhaust no nung tama nga remedy na in accordance with the COMELEC rules and regulation para maiwasan tong awayan. And then para sa mga wala nakapile, then situit na kung last day mo magpile, na kumpleto yun ang inyong certificate of candidacy, including its attachment kay... Samtang gitun-an karon sa mga otoridad ang mga lugar nga posibleng mabutang isip areas of concern alang sa nagkaduol nga pinili ay gibot siya sa COMELEC nga diha na mahibaw-an kung aduna bay mga lugar nga mamahimong areas of concern pagpanahon na sa campaign period. Giklaro sa COMELEC nga sa karon wala pay lugar sa maong munisipyo nga nakitaan og political rivalry nga posibleng musangko sa election related violence. Bali, nagbisita nga itong PNP and AFP and then istorya na pag-usapan namin yung kwan, area of concern. Siyempre, sila man ang maka-identify ana. Una-una, I ask them whether or not there, kung meron ba tayong natay hotspot. Yo, ang comments sa ito ang AFP and PNP na so far, wala pa inoon dahil wala pa mong nag-start ang campaign period eh. Wala pa yung mga murag kusog na political rivalry kaya wala pa man ang campaign period. Una nang gibutsyag sa COMELEC nga katambayayong nila ang AFP o PNP sa pagbantay sa seguridad sa tibok durasyon sa filing of COC o hantod sa umaabot nga piniliay sa maong munisipalidad. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.